and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. For miracles. Ano masuko mo nang yung amahanay nga igalaran min Hazel? Senyorita Hazel, lagi. Lagi sabot. May kalimutan na. Magdali taglakaw, Milan. Dali. Ha? Nga naman. Tingalig mo kalit og gawas ang amahan. Bitaw. Nakakita na bagit ko nga. May kaway-kaway ni mo, senyorita Hazel. Bitaw. Dali, taglakaw. Dali. Oh. Hala, oy. May gawas si Senyor Emilio. Agoy, ay manakaw lang kita. Padayon kita lakaw. Karinhain pa man din ng imong mama, oy. Ingon man siya nga mo gawas sa sinig agi nato nang. Aw, naramdis mama, oh. Mura ako'y gita na ng Senyor Emilio. Lakaw lang, God. Lakaw lang. Padayon. Ayaw paglingi-lingi. Kinsa man tong miagi din eh. Wa day ka kaila ni Karen? Anak bitaw to siya sa kusinira din eh. Oh, kita man ka nga. Miuban silang sila sa panon. Dili, katong anak sa atong kusinira ang gusto na kong mailhan. Katong lalaki. Pangutana niya si Karen. Mihangad man tong lalaki sa bintana nga imong giabuan. Tingali kaila mong duwa. Wa ko kaila ato eh. Mato na ko sa akong kwarto pa. Karon inigabot itong anak sa mong kusinira. Ako siyang pangutanon. Kinsa tong lalaki nga iyang gikauban. Gisakitan niya ko sa ako nakita kaniya. Ngano ko ang misugot si Milan? Nga muuban si Karen nila. Gusto ta ko mutambong sa ilang graduation. Aron madungog na ko ang speech ni Milan. Siya may valedictorian. So, doon na siya valedictorian address. Kanindot ka niyang paminawon. Nindot man siya tingog. Ay, shit. Niya sa ti Papa. Wala naging balik sa Manila. Ugma pa man unta nga mong graduation. Pero anong sayo magyud si Miani? Doon na kimisumbong aning Papa. Nga mag-atuan ko sa ilang Milan. Doon na gyud. Unsa na sabad nga akong gipati nga tong Milan. Crush lang kahani. Pero dili man siya mawak sa akong una-una. Hinuon, mga bata pa man sab mi. Tingalig papi lavra ni. Pero ngano misugot man siya sa diyang may hangyo ko nga dili siya mangitaglaing girlfriend. Ay, unsaon ka na ako aron makatambong ko sa graduation nila ni Milan. Congrats, Milan! Nindot kayo ni mo pagka-deliver ang imong valedictory address. Na, bitaw. Salamat kayo, Karen. Nangayo ko giya sa tuas langit ay aron wa ko'y malimtan. Daghan gid kayong namakpak. Nang, congrats ng ilang. Oh, yan ang imo man kong pahalipayan diya ka rin. Wa nimo matuhog ang gisulti ni Milan. Ikaw mo iyang gipahinungdan sa iyang speech ganiha. Nga bisan sa inyong kapobre pero daning kamot yung ka nga makakaon og tarong si Milan. Nga bisan og daan na iyang mga t-shirt pero imog yung gilabhag tarong aron iyang masulog. Ay, bitaw. Ay, believe kay ko ni nga akong anak da. Bisan sa among kapobre, kusog kay mukha og utan Bisaya nga mo'y nakapabright niya. Tinuod man sad nay, di ba? Aw, oo, oy. Di gid na ako pagutman ang akong anak. Kuyaw kun mo'y mabuang. Na, di gid ko makapiyog. Nanay sad oy. Kinsay gisigihan ni muglingi diha Milan. Ganiha pagit ka. Wa man. Nagtuo tingali ka no nga mutambong si Senyorita Hazel no. Na, ayaw lang yung pagdahom nga makalighot si Senyorita Hazel. Close guarded to sa iyang amahan. Maogyod. Ha? Tana. Mauli na ta, oy. Maayo pa nang. Rin,
Imbita ko unta-unta ka sa amo, pero wa man maghikay sa nanay. Giahak ba ya, uy? Mag-iyahay tagpauli, uy. Pero, maka-school naman gyud ka sa college. Ubay-ubay man tong scholarship nga imong nadawat. Ako pa na ang follow up on rin. Kuya kung di na ko ma-maintain ang grado na tagak yung sa scholarship. Mao. Mao nang hotdog yun ang utan Bisaya nga akong lutuon para nimo. Ha? Ha, sige. Mauli na ta. Huwag ka pa matog. Ug maamaw na ang inyong graduation. Wa pa ko magduka pa. Katong miyagi ganay hangi kauban sa anak sa atong kusinira. Kinsa man to siya? Nganong namintana ka man gyud? Be, sulti ko no. Nga naman di ay pa. Wa na lang gyud ay ko'y katungod nga mohimo sa gusto na akong buhaton. Imo na lagi kong pasundon unsay gusto mong mahitabo. Hazel, Dako na ko pa. Inigabli sa klase, college na ko. I'm almost in my legal age, so dili na ka makabuot na ko. ayaw ko kainan niya nas pagtubag ha? Samtang ako mo'y imong amahan, ako ang tanang katungod aron butan ka sa bisal unsay imong buhaton. Bisag mahitungod sa akong kasing-kasing. Bisag unsa! Oy, nganong imo manggihangir ang polo shirt nga imong gisulob sa inyong graduation? Aron di mabuling na eh. Oh, katawanan ba yan ni bata ka? Imo na nang gisulob, sa bulingon na. Sa pawang giligtugan ay. Sa ato ba di pa nabulingon? Pero, nanimaw, no singot god. Ambi na be, kaya akong labhan. Di na bag-unay kung imong labhan. Habada, ikaw gyud. Nay, naluoy ba kong Hazel sa pag-agi na to ganiya sa ilang bahay? Milan, pag-anad lagi og sampit niyag senyorita. Ha? Dato sila, samtang kita pobre. O kay pobre ta, kinahalan mo tahod ta, sigon sa gusto nilang ipatahod. Nagtuo di ka na nga ganahan si Hazel nga tawgon siya og senyorita. Baho disposisyon pa si senyorita Hazel sa iyang amahan. Hangtod siya dili makasupak sa gusto sa iyang amahan dong. Suga bitaw sa iyang amahan na yun eh. Sahay mo kaingon ko nga luoy si Hazel. Ano man kuno be? Way kagawasan sa iyang kinabuhi. Nga magagad siya unsay gusto sa iyang amahan. Mahadlok ang iyang amahan nga maminyog pobre ang iyang anak. Kay tingalig, maibanan ang ilang kadato. Punan, nung kang kuhaan ang ilang tinigom nga kwarta, ingon man kayutaan. Hangol na si Senyor Emilio. Wow! Kagwapa ni mo, Nyorita Hazel! Hangtod gamis ang pitsad na ako, anak. Kinahanglan ka na mong tahoron, kay anak ka sa amo sa akong ginikanan. Di ako din nagtrabaho ang akong mga ginikanan. Natural nga sundon gid ang amo. Pero dili ko gusto nga makadungog sa sumpay sa kungan. Manlipahot ko din akong balhiboan ng senyorita. Onya, kung dili ka na mo tahoron og senyorita, kami sad mo isilutan. Ay, ako'y mangayog sorry sa gibuhat ni Papa ha, Karen. Ayaw pangayog sorry, uy Hazel. Kamugoy na nag-iya sa bahay og yuta nga mong gipuy-an. Angay lang sad nga, mutahod mi niya hangtod na ang iyang mga anak. Pero kung kita lang duha, ayaw lang pag senyorita na ako. Dili na mahimo. Dili ko gusto makulatahan sa imong amahan. Excuse una, senyorita ha. Gisugo lang ko ni mama pagpahatod ining plato nga nadani gahapon. Kumusta man ang inyong graduation kahapon? Okay ra gid kaayo. Kung didto pa ka, manglimbawt gyud ang imong balhibo sa speech ni Milan. Bright good si Milan, no? Husto ka, Nyorita. Og bulahan kaayo ang makaangkon sa iyang kasing-kasing. Noy, magpauban unta ko nimo sa lungsod. Ha? Pag-unsa man ka dito sa lungsod? Doon ako'y paliton, aron akong gamiton sa among graduation karong hapon. Unya, musugot ka sa papa ni mo? Oh, mananghid, good to.
ikaw ulit pananghid niya, Norita, ha? Mag-unsay ka man sa lungsod. Mamalit ko make-up para sa mong graduation karong hapon. Kung magpa-make-up ka sa parlor din he. Mahadlo ko sa ilang pagputang og make-up, uy. Tingalig bagaon nila. Madaot lang niya ning akong kutis. Pauba ni Butoy. Noy, iliko sa tuo. Kay doon na lang ko'y pagkikitaan. Kadiyo, trata. Ha? Sige na, Noy. Sige na ba? Mahimong dili na gid mi magkita niya. Kayo man sa mong graduation. Dado naman ko ni Papa sa Manila. Ako may malaot mong sa imong papa ka, Norita, eh. Sige na, Noy. Sige na ba? Kadiyo tra lagi kaayo ta. Dili lagi mahibaw si Papa Nini ato pag-anhi dinhi. Maluoy ka na ako, Noy Butoy. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!